Grabe, 1 kbps gid bay. Ako yan. Pila din mo top speed ana ng connection. 20, 25. 25-27 Good. arana. Di feed ni kay kanang sa OBS na ni siya, dili ni siya sa connection gud. Ay, pili na kita maka-live eh. Adjust lang ah. And we're live. Kasi una libakon. Ito wala din. Alam Pero mo. ikaw na bala sa Messenger kuya kay dili na ko kabrig browser. Kasi 1 2 3 4 5 unom ka book apps ang nagdagan good. Tagay. ako yan, mamisit. Pwede. Tagay. Pamisit. Arga. Bulata. Ge. Sa Friday man karon no? Oh. Sa Friday lang. Visit ka ng DFA na yatay ng Department of Foreign Affairs. Kamot na ngayon ko mag-isip Grace. DFA? Stricta kayo. Mga DFA ba? Stricta kayo. Entitled kayo silang posisyon ba? Oo, DFA ko. Dapat ako yung kung ano. Ah, kay plano mapas day? Dili eh. Di nawala kong passport. Ah, dito sa sentro yung pasabot lagi. Sentrio ba na, di ba? Oo, sentro. Ano ko ya? XJUYLQ. Kailan kaya? Ah. Asa yung chat sa? General chat. Ibabaw ra sa atong kon. Ano dyan? Okay. Chill lang. Chill. Just chill. Wala ba update? Wala, pero naay gipagawas nga beta. Pero Steam. Steam? Oo. Na may Steam sa Among Us. Murag 75 man ata. Ay, di day. 150 day. Makita ba ang kamera kamulong kuan? Dula. Oh, dili no? Pwede na ko ibutang. Gusto ka? Pwede lang. Sige, kajat. Ang kaya, server. Hala, North America. Korea, North Korea yung North Korea. check mo to. Kaya to nila eh. Sige, sa Mahal talaga yung anak na, Joke. kadungog to ah. Si Troy Good kiunahon gud ang bisita. Vlogan lagi ako ki. Grabe ka immoral.
Nambok na ba troy ba? Analay ko siya nga. Nambok. Anak ko siya ba, dude, yawa, dali, gigay ka na nambuk, dude. Anak ko, yawa, marami na kang nalalaman, dude. Kailangan ka nang matapos. Yawa, nigara na po ng connection. Ay, bites na i-pop out. Sa dinig daganta ko ya kay para mo square, rectangle pa manggod ta bay. Sa na. Atong kamera. Uy. Crap. Alam ka, no? Kung pag ba, before bitaw mo, sulod sa room na mabutang ni mong sa ikon ba? Iyan bunta nila nga mode na ba? Ang Katong hide and seek ba? Katong dula bitaw. kag nakoy nakita nga hide and seek ilang Mm. PewDiePie. Oo. Sakto to kanang paspas normal pero singala na ni. Ang kon manata. Kana ko ya tanada ko ya kung okay pabor ba sa imo ah. Okay naman. Sabi? Ah, okay, okay. Tanaw sa stream na mong dagway. Okay. YouTube na YouTube. Oh, YouTube. Uy. Awa. Tara ng dagway. Wala mag ako ang mag-stream. Nara. Wala akong nag-stream kaya nasa tunga. Kalimot ko nga isa ram di sila thread day piste. Ay start na day. Sorry guys sis. Kasi yan. Kana okay na. Tanaw gani. Oh, kita na. Oy, error man ka. Yatay na busy ko. Kaliping nimo kuya. Gaga time out ba? Time out lagi ko. Shit kaya. Ang camera ko yan, pero walay di siya ba feed or kanang posto siya. May yung connection doon. Piste. Ano man to? Wala, nasipa lang kong kalit. Alam mo, kita mo yung gato. Ah, ikaw ang na-freeze. O Ako. ako. Oh. Sorry, wala pa. Ha? Zaza? Okay, it's great. Ako sa stream ka nagtanaw. Oh. Be right back. Sige. Nasipa lang kong kalit. Alam mo, kita mo ikaw ang na-freeze.
sa stream ka nagtanaw. Yung kalag. Lo? Dili ka man. Sige akong kuan ko yan. Saan man? Ikaw ang na-post dia. Sa... Wala Isa. ba ang kamera mo? Madunggan ni may mong tingog sa stream mo la. Dapat madunggan ka. Daw kaya. Madunggan ka sa stream dili. Yung man. Ano ba? Bawas mo ang kamera. Dugay ba kay nila oy? Dili Dili ka man. Ikaw ang na-post dia. Sada sa kong mic ay ate murag tinuod. Tinlo di ba? Tingog sa stream mo la. Dunggan ka sa stream dili. Ano ba? Uy, pizza na ni Apple. Hi kuya. PJ. Hi kuya. Lubos gid ako eh. Ano ka ba? Kamu ada dua? Kami pa. Oh, nag-date kami. Nanglibak nami. Viral na mo sa YouTube kuya. Gilibak ta mo. Lubos gid siya ako ba? Mo post gyud. I don't know. Di ako palongan. Yang gidulaan niyo. Di Ang tripping sa mi. Among ours. Adjust na sa Ang ta. first story, ang first story. Kanya pa ko ba? Kaya instant nila. Pwede. Pwede na na. Aman Yeah, ya. Nag-post akong call. Kamera. Ambot mga... Tanawa sa mong video settings kuya basta naka-ultra na. Asa na makita? Sa Ah, user. Sa settings. kanapit tong ubos imong dagway na kilid na ay gear. Kaplo ka delete. Asa ni? Video. Asa ni kuya? Sige. Video. Ha? Bro. Ano naman? Gapos lang yun kay. Bubok mo. Grabe ay maayo ni nga impostor bay. Ano naman, Marshall? Ano naman kuya? Pagyapon siya nasipa god. Sibon. Lagi si Bun ba? Asa na Ada si Bun? sibon deh. Ano Ay siya wala. kin? Teka kadungog ka. Ha? Bago pa ganito na mo gilibak. Asa sa gihaya ba, bro? Joke ko. Ito. Yawa, asa mo Okay, big TV? tao ba eh? Sa Gapos vid ko yatay. tanado sa imo ang kwan kuya. Camera settings bitaw. Video settings na raw. Asa dapat makita? Sa kwan? Di ba user settings tapos voice and video? Oh, voice ka na.
dayon na video settings. Na. Tapos stingi down sa mga options pa na dia. Naka-on ang imong video codec. Video. Codec ba? Picture. Then hardware acceleration dayon i-on pod. Ginasulod na mo. Hardware acceleration, naka-on na ko. On siya. So dapat mo okay na siya. Noon sa rin na. Gakaon sa rin ga. Gakuan lagi. Umbot. Ga-repeat. Dili, gapos. Gapos ang Video. Basin siguro tungod sa timeout sa imong internet kuya. Pasin pod ko ya. Yung time out. Ayaw pag dito mag-video kay kalas kina internet ang video call. Voice ra. Sige. Sige oh. Congress na to. Unya pa ko ba? Grabe ka buong taon. Hindi, alas 10 yun. Buntag ko sabi. Saan may tulugay? Ewan saan di kami go. Ako gibuhat sa flies ba? Napay gibuhat sa Sa flies. Isa kadula niya Kapit yati. naman. Unahan Unahan maging na. life na. Words kay bay. Loy. Pistik lang may katulad na eh. Gana, tistik din eh. Bigyan kayo tistik din eh. Yawa nga pa'y connection nga buwisit. Tawagan ko ni smart mo ba? Ay, smart di ba? Pildite mo no? Di ba? Kalditik isa sa rin. di ba? Playera mo. Oo, isa lang. So si smart Tawagan ba kayo? Doon ka kukunin sa router ni. Google mo yung router mga years. So, connection na eh. Sabi ka putol. Sige na, try na ako nag-slot ko ya. Try na ito sa game. Kung ma-DC pa bagyapon ka. Sabi na, nagdaganta ka dun. Wala dahil sila try. Ikaw man na yung busing. Yung paghahulat siguro to sa imo ha. Di lagi i-hire na. Huwag di ka ma-appeal, di ka i-hire. I-decline yung mong application. Ma-hire na ba siya karong Lunes? Ay karon pa siyang lun. Unsay anas ay nangutana ko siya gabi kay training niya karon. Oh, training niya. Wala pa yung contract. So, So pag Monday. Lunes, sure na. Kaya mas maya pa din siya mas liduag so good. Ang requirement ana kay kailangan na kay Upwork, di ba? Hmm. Dili lagi gyapon ko ka-apply sa inyo lagi. Wala kaya perk. Direct ako magpabuhat lang. Suspended. Dili ma-delete piste kayo. Diyan, di ka kaya register ba? Kuan, Patro. pwede man pero naay mga credentials nga kailangan. Nya wala pagi ako. Sila rin akong gipahimo. Bago. Kana ni resign ba di siya? Ako, 3 days rin lang duty kada semana. Ayo. Wala ba na may part-time diya kuya? Wala eh. Hindi, dawaton siya sa ko. Hindi, dapat mo lang sa Toyota. Part-time siya sa mo. Yung pwede. Kailangan sila na eh. commitment. Di mo na usong commitment. O may magdugay. Yawa siya! Oy, sulod na. Yate.
Ina yung connection ba, bullshit. Pag hotspot na lang uga, laptop man, di ba? Oo. Hotspot lang yung gamit na sa cellphone. Ay, maupod lagi. Ang internet, ang hotspot dyan, hinay man no? Ang data. Di ba kusog ba ng globe dito? Ambot diya siyang kwarto dito sa asa taga-tambay, hinay man. Ay katong sa sala? O dito sa asa taga-tambay. Mag-shift na ko kung may stream sa platform sa streaming. Gwapo digid sa YouTube kuya. Sada yung YouTube kay sada man. Ha? Bullshit kung yung connection ay yata. I-try daw pala uga. Basta si Quinta, okay na nga. Ati isar na kauras nga. Mahurot mo ng 50 isa ka oras ba? Uy, mga man lang, si Quinta, mga sila ka gig. 5 gig. Or 2 gig di ay, di nga, maurot. Among Us raw kuan. Discord. Yes, mag-download ka. Dili. Oh ba? Dati. Tipira na eh. Di, mahal de kaya. Abi? Tipid. Tipid kung kanra, pero magsige kag Facebook, tanaw Wala video. Sige ni mo kung brag YouTube no, kusog na siya maka puro Oh, data. inani ka ng video call ta, wala ya pag nagtanaw og video. Ano mo siya? Si Uga. Kahit lang akong gireply na kung mga downlines. unahon lagi mga downline na. Noon, naging kwarta na. Mag-serve. Ay di mo. Dagan mo grupo sa EC kuya, di ba? Oo, daggan. Kasi klase man. Feeling na ko kinakoy ka batch nga na inyong nailad. Okay naman. Dile. Basta murag feeling Kasi na pangalan. Kasi pangalan. Lois. Nailad nga ni Dato. Lois Madrio. Kuya wa kay mailad yun, kay malinta man. Ba? Di kaya mo kung So, kasi nag-create na siya Facebook something ba tapos na yung mga kwarta-kwarta something ano ko. Familiar. Familiar lagi kayo ni. naman po, yain siguro ata. Pero ang uban kay awat ra ba na, digap ka ng kuan ba? Basta, namo gi uban nga gaawat sa mong system. Pero kay AIM man mo, di ba? AIM Global. AIM, offline. Ang easy mo na ng online. Saka to yung giapilan na. Grabe mong pamugos. Pugson pa yung kung awa mong kuy kwarta taon. Lagi. Dili ang mamugos. Mo lain ka na mamugos eh. Sa gusto lang. Sige na ba? Sige na ba? Ilan na yan ba?
Dili. Kapugsun ka. Dili, joke ra. Pero sige lagkuan bitaw ka ng, uy, kanang, inani, we have some money. Ay, kuan ka ng hype, gapang hype. Uh, Duda ko, kontro ng inana. Kontro na, ng hype. Alahi na siya. Oo. Kaya basta, asod kayo mga hype. Kontro man. Dili sa easy kay result man gid, result sa onliner man gid. Wala. Para mo ilang pakasiyang storya ba? Ah, Kaya awan, nandaot mo to. Ay, napangalan na. Sige, pangalan na ito na. Tingala sa Basta. yung gumawa. Sige, pangalan na ito na. Kuan. Huwag ayaw yung pagawain ko. Lance Bro. Si Jans Bro. Kaya walang connection. Yeah, wait. Nanawala ka. Nang-load. Magod ka mo kapit. Ligod, naunsa man tayo. Ha? Hindi magod ko mo kapit. Sige mo kag-flife good ay na pag-flife di ay. Puta, kasi mo lang nakalag yata eh. Mo lang nakalag. Ako yung gitula. Ganyan, basta dito kung connection ko yun ba? Pag-abot din niya, kinapangit. Murag sa flife gid na ba? Okay, visit mo yung flight. Paano mga kanang mentally ill drumang tao. Yeah, ate. Grabe kalala ba? So, joke lang Mga ikaw. buwang-buwang, hindi na ako mga kauban diri. May gaso lagi ang project na. Ay, rakay. Ako yung Ah, gitula. mo nang naka sa Reddit ko yan, ok? Mo nang naka sa Reddit ba? Yan naman. Tungkol sa flife. Dili, huwag kayo kung nag-kuhan. Ah. Yawa, naka-Reddit kog ahat good. Sa Reddit ay kaysa Facebook. Sumo kayo mga naong ko eh. Yawa. Eh, tsada mag mga kwan. Samot ka ng mga memes. Dili ka mahutdan ba? Kabisan ako patikan na kita sila Rick nga. Yate, mura bigay ito gito siya si Silric ba? Block. Tungkol siyang buhok ba? Kung si Silric bitaw gito nga tinod, yate, mas patikan pa sa mga kuya. Gani. Sana si Rick puti. Sa mutag color. Tigsimot. Oh, liba ka na Silric karon. Ay, ako ba ito ipa-apply sa trabaho? Si Rick. Hindi, ikaw lang. Live back now, hire later. Away, uyab. Ah, tumboy. Ano mo ka? Oh, wait lang. Palunga lagi ng flight. Okay lang connection. Ano nang easy? Uy, samok ba kaya na eh? Yaw, kita gaya pong tulo. Last week kita gaya pong tulo. Pasira ko mo nang easy ka ron. Sira nang easy, hindi ka doon taro. Yung Facebook naman ni Eh, kapag kuya, i-decode ng Kwan B, Life B, himuunog Super Mario.
Samok yung connection bay. Sa mukha niya eh. Sa lagi ni Splitty. Lah, ngano ga putol-putol man nga. Stable man na inyo diya nga. Ultraman mo, di ba? Asa to? Yugo. Ha? Yugo. Si Yugo. Dili Ultra. Ah, yate. Dili ko sure kung ang ilim nun ang dugay ni Sipa or ang imo ang joke. Wala ko kasabot sa feeling. Sa mukha sa ita sa lista ng buwan. Ayo, murag kon ba? IT crowd ba? Have you tried it? Have you tried on and off? Ah, dili mo ka pananog IT crowd. Dili. Kurnihan ko sa mga binuon kay. Okay, nerd man. Murag nerd nga. Nerd something. Basta. Mga kuan sa mga British. Oo, Brits Day today. Yeah, dili gid to maluma katog yung scene nga internet in a box bay. Dili gid mo apel si Troy karon? Dito mga piloy, dito gakalinga gud kuan. Ito si Salroy? Troy. Troy. Ay, Troy. Ano na Siya day? yung may kalingawan na ito. Na day yabor. Pilay ba sa bongbong. Sorry. Sorry na saba. Tinod ba ya? Sorry, pinapinood. Yeah, kami depensaan ba? Yate. Kaya mo pag inanak ng Troy oy. Loyal ang bit. Di, malipay pa siya ito ba? Yung compliment ko para siya. Ay na ba yung uyab dito karon? Basin. Alam Alam na. Lain. Kaya, i-start sa mga water yan. Na sila lain babae. Pagbulag mo. Wala na di sila lain babae day. Do busy ko an. Wala, di iyarang di binuangan. Murag ikaupat na niya gigidungan karon ba? 5 na mga. Oh, 5 na day. Yat tagalan lagi day. Yeah, Pa words. mo sa idoy. Ingandaan si Troy nga ayaw pag-subscribe sa ko kay makita. Hasta din na nag-live kaya sa Sa YouTube ko. sa YouTube ram ko. Sa YouTube. Ayaw i-share sa Facebook kay Lagi, makita ng kataga na. Giran ko dani kay kon ba nang ngit-ngit kay sa YouTube. Dili Hindi baka tao kayo. wala gid tao gid, wala gid nanay. Nay dua, isa. Max na siguro nan dua. Igor bulabay. Yung mga kailar po na nimo kay. Ah, oh, ganina si Uga. Kunyabri ka basin ikaw nang isa. Pero katong nag-live. katong nag-crank ta ba tong last week. Crankers. Oo, katong crankers ba. Yaw tagi dislike man ka kung live pisti kayo. Yun yung dislike. Wala dili ba na makita. Din. Ito. Ya pila to ka oras. Isa ka oras nga stream. Kaya tagi dislike eh. Dislike mo gin. Lang kay ang perspective kay banga biya ako biya ilang nakita. Naman kayo nagkuha na yun, nag-live stream ba nga natulog. Bumbong lagi ito nakita ka to. Natulog. Unsay do? Natulog siya. Iyan yung live stream nga natulog siya. Murag sa Twitch man ata na. Di na YouTube. Oh, ba? Abot og 15k iyang viewers. Pinoy or dili? Oh, tinuyok. Nga ang iyang title sa stream kay ito live stream
of me sleeping siguro to inana ra gud. Dili, I mean, Pinoy or foreign? Foreign kay kuan kanang negro. Uy, don't use the N-word. Nigga. Nigger mo tong kuan nigger mo tong N-word. Kisaba gyapon, piste. Nigger. Maniger. Sa position ni sa Jollibee, maniger. Maniger. Grabe ka mga. Taas ng yung libat eh. Si Troy gyapon kini. Ha? Chester ba? Ang di ba nagtawag ko kanina sa Messenger? Ang ingon sa kuha kay baligo sa daw kuno siya. Nalumos naman siguro to. Grabe ka dito na ito. Nalumos na siguro to. Jesus nag-invade para sa Japan. Lagi na siya gidula mong good. Siya ka nang idula. Bisa ka kunin ay lahi de kay ang Age of Empire. unsa ginang murag Diablo bitog shit tingi manginana pero samurai war Tablo. dili Oh, isti nadula na nanako na ano to ko sa pangalan PC gabon. to PC ra siya di mo to ga mobile si Download Zeus na ako Genshin Impact siya. sa cellphone Sa laptop. kaya Ano ba? Kaya ang laptop. dili kaya sa kuha Available mag dili kaya sa kuha Kaya siguro na. Ay, sure. dili murag i5 ka no ay Dili. Ryzen 5 man ako. Ryzen 5 Oo. 3 Oo. 5. aksog murag i5 man nata ang i5 equivalent ang minimum then 8 gig ang RAM Gabriel ako try dani sa laptop piste pilit man taman ras intro Ang Genshin. oo nya magtanaw na lang ko sa stream ni Gloco ba mahibog na lang ko piste kada pud bay murag Ragnarok pero mas kuha ng experience siguro adto Oo. mas nindot ba Ito ako lagi na try niya. Stop na yung connection na eh. dili gyud mag Oh shit. I-share daw ko na yung- yung... i-share daw ko na yung mga screen So, makita sa kuhan. ay palungan ang daan ng porn ha Bong. Di, screenshot ano? Porn, di loading yung porn. di pixelated yun 144p Sa gitu. Magakuan bag image siya sa kuhan? Out. Okay. Voila. Lawaw pagluto, dugay kayo. yawa kaya yawaan Time out yan. unsa man ni Wah, kaya ano eh. Pahina yung connection. Putol pa yun. Fuck this shit. Yung cellphone, hinay, yapon. Or basta namang isa yung laptop, eh, marag daghan process. background o dagan background Dili, pati mo sa phone. Hinay. Lawala pati sa phone. Yung mo Eh, yung ba- kuwan. ang sa laptop nimo kuya stable na ang IP ana Oh. Tungod na sa EC kay. ano na Bunix oh taud-taud lang daw gigi manglibak sa ami Na blessing sa EC pero palisod-lisod lang po Japon mo. Tingnan na ulo. Ano to yaw? Ilong. Tanaw ko. Ya Allah. Nagduda ko sa router na kay. pero inyong router kay naman gud sa sulod Oh, pero 3, kuan mo gud na. 3 years kapin mo gud na.
Yo, di mo gano'n mag-matter. Dilo na ubang router nga mo kuan, may na ang kuan. It doesn't Latency. even matter. Lubong. Isa. Di ba inyong router kay nasa sala, di ba? Ba't? O, lagi nasa sala, Dolls TV. Oh, nasala. Interference. Wala, dibutang ni mo na sa equation ng interference. Ambot lagi kay di man pud ni fiber ko tipong doon siya direct line. Hindi kayo Viber. Wireless hindi. Fiber. Hindi, I mean, basin galisod siya sulod kay naa siya sa kay naka sa kwarto, murag inana bitaw. Di man? So ako lang sir. Ikaw, Try na Full ko. yung bar. hindi, tanawa lang. Adi, mana kay naram sa balay. Di, bisag sa kuha Bado ni, yung dingding. bisag na ni kuya, dili kaabot ang connection sa akong cellphone pag nanako sa kwarto. Bisag dool ra ko sa wala raga ay mga 5 meters lang gikan sa router. Babae yung dingding uga. Mura gid ba? Yan. Mara yung dingding. Klaro gigingin na sa law kay nag-echo ba. Si Chico na kay. Wala nang muli ko nag-fly po. Ni stuck kay ang animal sa plate. Magnipundo. Di mo wala na. Awa may connection eh. Balibag ko ni kan. Ayaw. Yung internet na siya sa mo kung ibalibag. Dili. Ang anima sa online pero dili mo sin. Di na si Bonix ni ko naman. Si Chester ni online na ba? Loy. Nang reply siya. Si Bon, grabe ka na si Bon bay. Pag ilan ako na, grabe bay. Mamayutay mo na. Mamayutay sa bara. So tingala, tumbayot ka tong sikat ninyo sa bara ko eh. Kidding. Yawa kay ko na. Mamayutay mo na. Eh, kumbenta na. Inanay-nana na pero inana gid na siya. Ano gid? Tren akong Genshin. Ina ko kung kuan kaning smooth na ba siya sa inana nga spec. Ako yung i-video kaya. Mag-video ka, sige. I-share ni mo yung screen. Ano? Sa akong gikuan ba? No, para makita sa stream. Makita ba na tanawa daw? Tanawa sa akong stream, nakita na ganit ko. Takilid lang ka kuya, takilid. Ang headset mong good. Sige. Grabe ka poorly designed nga headset mo. Yan naman. Hindi rin man sa kuan na yung sa kanan. Subot. Old models? I don't know. Yung na sa taas. Di, ubos eh. Ubos ba? Ubos lang. Wala, LTO ka. Yato patog PLDT ba ng reklamo? Ang recruit pa to ka. Yawa. Intro pa na, abay, mo ba nag-intro? Dili, nag-backline na ka? Dili, mag-download pa kay. Napay additional resources kulang daw.
Yate kung smooth kayo na sa imong mga kuya ya. Gusto ko ana eh. Sige, imong gitry. Akong gitry ay i3 man gud ni. Nya Ay, mo siguro. delete 2 point. Tanaw ni mga Oh, ang minimum kay requirement. ang minimum kay kon man i5 equivalent man. Hindi mo kaya po. Lasing ko na mga quad-core 3 GHz, may na siguro. Mintak eh. Kahit sa laptop, init tayo. Di na ba ni mo gana ang battery ba? Pansak na tira niya. So, pila na naka-con? Tuig si mo. Duha na. Naka-servisyo na gid sa day. Dali, lagi din na makakuan ba? Ang battery, hindi pinakaon na madaot ba? Nili, kanang overcharge. Oo, sige ka overcharge kay. Kamulo kang Palitan gamit. mo guna kong ipot. Lagi. Muna, mo give up gid ang baterya na. Nya mo Sa overnight, di maibot. kuha na no, kaning singa na ni. Built-in. Dili eh. Matanggal man. Pwede ra di Ay, replacement. ba't ito? Nakakubi ng mukha niya. Laptop ni mo uloy. Pwede. Wala po ba? Okay. Maibot pa niya. Pwede ra din na replacement. Pwede mo na nalitan. Pero ang battery life na pag-replacement 3 hours max. Na lang, pansak na lang ko. Naramot gusto balay mo. Dahil gamit lang ang na battery in case Ang lakaw ko. Burn out. burn out kanang sudden nga burn out yati akong laptop gani kamot yun na kayo. Sige kayo ko sa burn out. Wala ba din na ikuan? So yung battery day AAA. Yawa. Motolife, mga good. So, hindi ang gipit ni kuan kahit ang laptop eh. Okay lang ang internet. Okay pa sa ron, kaya restart man. Okay na ba? Yung pagkadugayan, lugar mo balik. O, magduda na ako sa router yun siya. Kaya pag LSD daw ang router. Wala. yung sa router, sinukunan nito. Okay. Nag-kuhan ba ako sa pagsaw niya? Nag-administrator ba ako? System administrator. Tig-tag ko. So, Tigko ng tubig ko ya. Tig-ilis og tubig. abi ko. May na kang tulog sa opisina dyan. Bugyan ko yung man. Ayun ang laptop. Sir, ano man? Tubig. Sabi nung may nag-deliver tubig. Kaya akong pa, at least ako yata yung resibo ba? Tingnan ko yun. Ay sir, agas man sir, agas. Yawa ka. Ngayon, gay-kuan. So, paano yan? Yawa. Bullshit Sino ka. ngayon? Ay ko, di naman mo trabaho. Pumunta na to ang naman utility. Pumunta na to si Kwan ko. Pero ako lagi hindi. Buwan niya si. Kung araw lagi na. Sorry kaning dagan kay nag-issue ka ng as long as IT related ka. Oo, tanan, lagi tanan. Mag-ayog cellphone. Kung mag-away ang mag-uyap, ihak ang Facebook. Yawards. Kaya Mahal pa lang, gumawa ang Facebook. mahal pa lang Facebook na dogar ng shutdown Facebook ba? Okay, unsa kay nang yung mga application gani sa college nga kanang mamili kag kurso. Kasi tawag na nga papel gani, mga basta mga course bitaw. Di ba naman na yung mga majors? Di ba natin mga majors, di ba? Wala ba? Nasa pa siya na intro pero Di di na ilakaron ka ng step. Yati sa kon po to eh.
MPSC pa biya ako pagsulod diya. So naato Sa paiga ko yan, mga 70s. yawa ka. Kuan pagod ang major. Wala, may katanan na. Ang major sa IT good kay adto mga 7. Oh, 6 or 7. Hindi eh. Okay, gilahi man ang Patay lag kayo kaya nagka eh. Okay nang connection ba eh. Okay, wala naman nag-flip si BJ. Dagan daw kuya. Oh. Bullshit ayaw. wala eh. Pilit eh. Gibasa. Grabe ka bugok na theory. Gibasa lang po. Like lagi. Zaza? Gibasol? Gibasa lang po. Grabe ka lang. Wala nagbugok niya. Wala naggadal ni nga dulang yung bugas di ay ni. Amtos Bunix, sa man yan, taod-taod lang. Cellphone buro ni Kia, smooth kinis ako ah. Sige to ah. Ayo, basta low, low, sana? Still low ang settings tanan. Kaya unsa man ni part? Unsa man ni part? Select the queen. Grabe Tama ako, ka, ani. gabaklay man kang ay dili. Wala pa na nimo na-list ng settings sana, basin mas ma-list pang settings. Ano, lalaki part. Lagi ka lang yan. Wala pa kabot sa settings. Wala pa. Yawa gatulingi. Cut-in ko kay lang tayo. Apil akong ulo ba nagtan-aw gatulingi ko. Ilag na yan na. Okay ra. Ano ka niya dula? Genshin sa to? Ay, ganun Genshin Impact. Genshin Impact. Ito? Tsara mo gutsa Sinimura. ginadula ni Dada siya Gluko. kuhan kay... Challenge. Tsara po check mga kon sound bites. Mali. Sa mo maigo ang babae. Ngayon akong dula ba? Wala Ano pa na ng flight na dula? Ang lagi nga ginadula pa na ka. Grabe ka lagi ako. Wala may buot niya. Di ikon sa settings ko ya ilo sa tanan. Lagi wala pa ako kaabot sa settings. Gamay na lang antos. Pag abot yung settings ba ni kon bitaw ni blackout lang kalit. Malasa. Hello to Jason Alburo. Thank you for watching the live, dude. Thank you for watching the live. Say tawag. Naglibak. Awa na dud. Awa na dud. Wa kay mapala diri. Si Jason Alburo, kuan. Nalagya. Kuan siya nga bassist. Yeah. You're amazing, dude. Keep up. You're amazing. Keep up. Keep up. Keep up. Keep up, day. Keep it up. Dula na to eh. Ayan, dula-dula Genshin Impact. Lagi, napagdula di ay. Sige daw yung Sumanay. PT. Ano po, pangkuan man ako. Ma-blue screen, unta. Sada kay bay. Tangawa kayo. Sa pagtanaw nga mura, nag-statue dance taon eh. Tsada. Sada man gidandula. Hello na nang setting sana. Ilowes pa na ko. Ikon good Yun, Frankers naman tayo. Telingaw. Frankers tayo. Genshin ta part. Yaw. Tsak, po yung budget eh.
Dili ka abot sa di ka Kapoy. daog sa kuha. Kapuya na pagbilang kinala ng open world. Kapuya na ako. Hmm. Di lagi ka daw kang internet. Lakyat. Ay! Kuya, tsada na Xiaomi pa man tayo mo cellphone, di ba? Ako cellphone? Oo. Ah. Kadaog na sa mo. Oo, kusog na cellphone. Dili kay kasakto lang. Okay, Tawa internet. pa tayo. Kuan man eh, 6 gig man siguro ni. Alay 6 gig. Ang ultra low na. Oh, lowest na ni. Pistis tatyo dance gyapon ng pananaw or imo ang connection ba ang ni problema. Dili uy. Di mo ang problema. Dili ba? Wait, Sa Frankers na ta, Frankers. Frankers na ta, Frankers. dahil Ay, sa bulag din siya ng pakya. Iba ginti ka ba? Padahal ka bulaan. ano kung musulod ba si Bonex? Pwede, crankers ata. Frankers ta, Frankers. Yehey, may na lang. Nice one. Yate, Nice na one. na po'y mag-dislike ani bakit banga kay kumudula piste. Joker ba? Ganahin ko sabihin ka Joker ba? Kamot na makadula niyo sa Bunix Choy, buisit sa isa ka. Sa mga buisit nga player. Feeling bitaw na ako kay mas maayo pas Bonex sige sa sako. Kita, gabi nga pangambak siya kay mag-atang. Mag-camping lagi na. Bang Camping animal. Paano siya mga Chuy kay ba? pang sniper gid nga kon ba mag-atang. B man ka ang para sa inventory na. Grabe ka retarded na. Inventory B ba ya? Inventory B. Ibang dila, bibid. Ang kuhan. Ano di man lugar ay Kay Iman. Ingani, Ang sanaw. Asa may naay nila ang manggay. Ano ba? Resulta na sa flight kay nakabugog kinang flight. may pa mag-Genshin tapat ay si Victoria dia. Kapoy kay ba init. Di pud Ang ka daw, best na tayo. di pud ka daw kong laptop. Ako tang ginawa na kay Left 4 Dead. Pero kamarag maglisod tag network sa Left 4 Dead. Di man. Oo. Eh di man, kuhan man, connect man. Left 4 Dead. Maglisod. Lagi marag ang connection kay Tura ba ni ako to gani. Piste kisa pagadulag one day. Na may abiwan. Pero na pagadulag to ya. Sadang one ay na mga mission sa one nga di mapalisan sa to. Hindi mas gwapo Example na. daw, example. Sige daw Ben. Example daw. Hmm? Asa may, sige daw. Mm. Latik ka. Na bitaw. Katong kuan di katong kamang-kamang ba? Nabalik ka mang kamang. Yawa Call of Duty manangi. Call of Duty. Modern Warfare. Gabi ka i-choose mo ba? Kamang-kamang maligsan din kag Gordon. Pangki. Katong sa Left 4 Dead 1 ba katong posible ta kag zombie? Oo. Oh, pwede ra. Yawa ga zombie man gid nako yawa. Sige na, crankers na ta. Crankers na ta. Kung hindi sa utag. Sige. Mission tabi. Di lagi kadaog akong Yeah, kon lagi. Kadaog di kadaog Unsa na? laptop. Unsa may gameplay ana? Quest mangyapon na. Oh, marag na ro. Okay lang tag PVP na. Ang patay lang to. Pwede na lagi. Busit. Bingaw ka na ginanay yung... Kawa, yung sis nga po. Saan man ni part? Ugma na nako ay magkon sa ta, crankers ata. Lagi ka sa...
Ano ni close. Ni close mo kalit na bong-bong mo ni. Unsa ang Yung kaya to kay ikaw na create J, kaya may complete. Kahit bata. pwede sa Crunker. Ako sa tanong to si Ababi. ay nasa siya ba Kaya naman po, kung gusto mo recorded naman po zombie sa Crankers. Lit na. kanang kita kauban Oo, kanang tinakdanay. Sabo mo. ay kontra lagi gyapon ta dili takuan dili kauban Dili. Magkamatay siya. Una, kauban ta. Then na din isang concept. Pangkakdan din yung uban. ay murag ka ng sige na nga dula Mga gani 20-20. 20-20. Kaya 20-20. 20-20 ang Ang pagbulat ko nimo mo siya makauban. sige daw try daw Kita naman tulog, kada to dagat. Dapat Ampus. 20 kay. minimum na na Unsi na dulo ga. Saan na, basuka na, basuka. Unsi na dulo ang 20-20. Ay, buwang. Tankers, magyapon to, sa katong infected Ay, mga zombie. tumamog. Jadi ko Ah. malingaw to. Lagi. Tsara kung daghan ta. Dili gyapon. nanas bonek so let's go pero wala gyapon ni naog sa generals pisting ta kuya kung nananaw ka sa among stream pistik ka Join boys. jut lang ha jut lang ha jut ka jut Dili kipamatyon tamong duha. isti bangar ba kay kuan ni yati Uga teaming ta uga. Si Kuya Arlo ang kalaban. fuck you ninyong duha Tumulong dulo niya. Tabang ka na mo ni uga. fuck you ninyo fuck you Nana bonik so Lang teaming ta kada kuan. Laylay ang tabangan. Wala. nabunik so Tawa. Yun namin yun. Galuya, naging tingog na nga naman. ngano ka Ay, waan na. ngano ka Kiraan na po si Ray. Ay, ayay live bro. Sorry. Si Reagan, manggot. Sige na, na. jut ha Ang suko lagi mo. Di na lagi mo storyahan. Teaming. Si Kuya Arlo na itong kalaban. isti mo Pwede na. Unsay kon? Load. Ay, Manggot. di bang nagkapit? Hindi naman ka. kuan sa daw kuya crankers daw crankers Kunya na ito magamang asmigo ka na daganta. Oh, kangkers ata. Yawa. Unsay kon? ay kabla kuya kay bangag mong ko Ah, dapat so Discord. Sana di ano. Hindi na ikaw ang kulilat ni Gracio. ay kabla ka kuya hindi ka nag-iisa Uy, mo na, ma-time na ni Hapit. Wala pa mo ka-join. Wala gud sa kuwa ba? Meeting pa. crankers lag ba day Lag sa'yo, mamigo? Lagay. Wala na gravity day. ngano ni Lag kayo. ayay lag Titilip yung pipi mo ka na. Yawat, dugay kay mo connect yawa. Yo, no. Ugal.
Ganina rami ka panglibak kuya. Sabi ka animal ugmang. Commentator dia. Ya, wala lagi ni Gravity. Wala lagi nakalimot ko. Wala lagi kan? Lag kay bitaw. Yes, dili ta mag-crankers. So lahi man ka moabot ang bala na. Okay lang Hindi connection. naman Among Us lang to. Sige na, mungas na. Di ko ka-feel na kay bangak kay ko. Yo. Among Us lang to. Okay. As na lang ta. Ako crates. Ate, wala pang kaya Among Us diri di sa laptop. Yo, patrata. Di silang bande. Dani si Kwan, si Chester. Nga matay na. Yawa, wala mo ko'y kambay. Oh. Makurot naman din yan. Mulid man ka. Asa ka nag Yawa, gara yung mga milyonaryo. kanang naka-gaming chair? Oh, Kuya, wala ka sa balinga sa kuya? kita niya. BJ? Blink. Baloy. Baloy. Na. Ang lingkuranan walay. Sa kuya, walay. Di mo ulit sa inyo amigo ko. Sumunod. Kailangan mag-jog kuan habog na bangko. Kang PDP man ang asukod. Kaya play game out. Tara. What can you do there? Asa naman sa ito pangitaon pa ito na mag-send ni Bon nga link. Ako ano? Katong 9.9 kuya. Oh. 9.22 eh. Ah. Lagi mga Na? Si 9.22 nga, ang imong last gatag kay 9.2.2 man to. 9.22, manggut. Yati na May pa sa bago ko. di ay? Katong last lagi nimong gi-share lagi. Kuya? Iski man si Bon nga. Uy. Unsa? Ah. Hotdog. Ang imong gigamit karon 9.22 dili. 9.22 lagi ya. Bisyak. Panghatag link ana bi. Iya man ani mas. Yung gisot so nabot boy. Tanaw yatag ko daw kang uga kay basin mao nang singa na ni 9.9 bits. Kaya akong pangitao niya ako. Sino Hindi, 9.9 yung latest, di ba? Ano yung latest? Ang sa PC ba rin 9.22? Mogali hatagi gyud ni ana. 9.22? Isa testingan sa nako. Testingan sa nako. 9.22? Daw. Paspasa oy 9.9 tapos ni 22 paspasa oy. Eh, walang daan ng 22. Hindi sila. Ay, yan ang tag-version. Di ba? Testingan na to ba kayo? Mao day ang 9. Gusto niya daw. Ha? Marag 9.9 man Japon, kaya naka-join dito ganiya. Naka-create kaya ganiya. Kaya, Pero murag feeling na ko Kuya. kuya. Ninyo, ya. Download pang bago day. Gamay ra man pud na yung i-download pud. sige, tuhan Ayo yawa na to si Bun, 9.22 karon lang adlaw, tuhan na to si Bun. 9.22. Genshin na lang tayo, Genshin. Napon, Genshin ng puta. Jawa, chiro, bonto na ba? Yawa chuya Ang dami ko. gusto mo, X. Kuya. Tanawa gani ninyo sa kuan. Yati chuya oy. Siya na. Ajud lang ako sa i-connect sa
Ang ato itong storya sa Discord, magawa siya sa dula. Sinabi sana sinabi. Ang picturean. Mas BG. Uy, ako Victoria ni Bi. Nanahin niyo? Wala. Nay ako ah. Ito na. 9.9. 9.22. Eh, kamukha mo na. Eh. Di yatag laging link ko ya. Yawa legit dito ba? Ano? Ngita na lang ko yung laog bakag link niya. Nasok ko. Sabi ko doon lang. Ako yung friend. Likod ko rin batasan. Ngita na lang ko bakag Dali ka malos. Pwe. Check. Pagulat ba yawa? Yabi ka lang yan. Asa man to yawa? Nawala man to yawa. Yung gidilit mong ka ano. Yabi ka mo. 9.22. Wala lagi naghuna-huna sa mukha. No? Pero dili siya makita sa kuan bay. Yawa, nawala eh. Daan mo siya. Ito. Emot, di ka siya. Dere pag-download og gaw. Tanawagan ni ang kuan upper left corner. Oh na, mandayon mo na nga. Tanawagan ning upper left corner na atong mga ngalan. Musiga siya kung Atong kinsa ngalan? tanawagan ni ako gisan nga picture. Diyan. Pero di Boy? cowards. Ano man? Download na kaw ka? Oo, taman pala yung Hey, pero dili siya makita sa stream piste. Saya nga eh. sa download sa ako. Tsada nung takayo ay. Gayo eh. Hindi kayo mag-download niya. Yung himig yung connection bullshit. Run as admin. Di? Paspas kayo ng internet dinis baloy no? Ay, ay. Di ano lang mo dula. Anak na lang media ko ya. Alik yan. Wala na. Manay niya, mana mo? Una ba? Oh, mana. Ako. Feel ka? Yawa ako na wala. Dula sa mga dia, dula sa mga bullshit. Ayaw. Nay. Create or lang. Kanta. Polos. Okay. Ya listen gigling sa Facebook. Shit. Lata na to sugay. Start na. BWQ NIU. Nagising na ng chord. Ansay kuan. NA gyapon. NA. Ito tas pinakaubos nga kuan. Ano sa? Yawa, mga luwad lagi din na. Lain nga juk lagay. Yawa hindi. Bullshit. Ang flight di sa lani kay. Tunog din sa flight. Tas ang ganda lagi flight na. Yo. Alam kay Upside ba Jimmy. ako pa na to? Kaya ako itong before siya ni Jun. Upside ba yung pagko na to? Ito Wala ba? ko ang gano'n. Kaya, Wala siya ba ito? Wala ba ito na bulabog sa bato? Tungod atong main sulpot nga nag-flight kay. Sala sa nag-fly. Yeah. Sa Ito naman na ang nakadula ba eh. Iban. Ikuha na ipashotgun. Ipashotgun na nakadula. Shit ka nakadula. Provisyo guys, internet. lawa, paspasan eh. Jut lang Baso lang. Dili gilain og ko na. Asan ang kaugo? Okay, 5 hours pa. Yeah, word Ilan sure. na percent? Di, dula sa mo dia, dula sa mo. Dula sa lagi mo. Kaya unsa itong ideal nga vision gani? Yo, Sabi- sabi kay Nero.
75 ba ang crewmate tapos 1.5 ang impostor or bali? Depende mo. Sana 75 ang impostor. Tapos Depende luwag sa sa crewmate? Ay, bali. So ang impostor mo ay 1.5 or 1 ra. At least, one. At least, mas dako-dako ang vision sa impostor. Ay, impostor ba? Impostor, mo feeling ako impostor Ano ba? gamay sa crewmate. Unsa ditong Ah. dulaon? Sada di gyapon kuya kung upat ta Among Us. maghadi kwanta. Tag year 8 pa karon. Yawa lutaw. Unsa Hide di ka and di? seek. Oo. Unsa di ka bun? Upat na ito, mo magaling siya. Hindi. Dalibanga. Oh. Sure eh. Kaba niyan. Namo ko sa Ay. CR gadula gud. Yeah, siya yung Ang bansog na. grabe gagahi. Gibali Gahi. ng PC. Gibali na ako busy sa CR. Hindi pa extra PC sa banyo. Ya, dula sa laging way pistin yung. Kadya kay Brog na mo appeal. Di, ikaw mo. Magdula Gatan man ka na gud. mo. Di man gid ka na mo. Gatan ka na mo. Aron ma-pressure ka. Wala tayo mga no? Hey, Jason ang code is NI U B W Jason. Q. Jason, nga best friends that North America nga server. Si Chatman na sakpan. Nasakpan. Jason, nga best friend. Ano to Kajat lang ha. Reveal na to tong code kay na isa na nanaw. Ay, connection rin, visit. Kamu sa dula, Kulang man gyapon. Okay, Jason, just Mga check Japan sa dulo. check na lang Jason. Medyo ganyan. Nagre-reveal ko code. Yeah. Ang server is North America. And if basin matingala ka, mga gago ni ako mga kauban, so maginaguhay mi din eh. Dili para dili lang ka masyak ha. Discord. Sako na lang, pagsulod na lang pag BTS, basta BTS Army, impostor na permi. Oh, no, pero inborn. pagsugot pa lang sa dula. Okay. Hello Jason, hello. Sa YouTube na siya kaya? Nagtanong siya sa akong YouTube. Ay, thank you for watching. Nada kita na sa YouTube ko ya. At least na, may na Uy, lang. maaoy. Ay oo. Ano yung dislike? Maaoy. Ato yung pati Pero gidislike mga ito channel. ang kerpiste kayo. Dislike. Hi AJ. Stop boy. What's up, nigga? What's Yawan. up, nigga? Kuya, yawan. Artist na bata na. Nako sa YouTube kuya yate ma. Nigger. Nigger. Tinda lang channel, oy. Ano dili may non Di kay na- isara mo. Ano sa Discord dayo? Di mo siya manghilabot ko. Nam di si Discord dayo. Discord part. Discord na lang nato ni. Isa yan, ha? Oh, Jason ba? Kaya- Jason Alburo ba? Jason ba katong Ah, bahista? Mo. Katong gabaho. Gabase. Sabi na ako normal. Sabi na ako Gabi na siya. random. Dili. Sa basis? Oh, si bassist. Bullshit. Ilang beses na
Ah, Tawa na ko diri. ilan na lang ang kauras kuya? Uy, ano na. 10 minutes pa, buwisit. Makapalit lamig ipunan, buwisit ngayon. Pildi. Lagyan po. Change ko lang. Change venue lang. Wala. Try sa nato Ah. mawala ni nga room yati. Eh, Oy, wala. ay feeling na ko dili siya kuan. Yati daw namang imposta ni bay. Wala lagi siya. Ah, Wala lagi siya kaya. Oh, Yati impostor Jason. lalinga. Hey Jason, just press play again. Play again. Again, nigga. Ano nihina inyo ang audio diri tag eh. Puro na split kit. Life keep pasangin lang. Gago. Ito po, evil lagi ang flight. Tungod sa kakusog sa internet ba di kadawog ang laptop. Yawa. Sa to kasi rek. Sa to kasi rek kani sa to. Sige to ya. Pension. Pension yung cellphone. Pension. Wag. Dili kadawog ang iyang laptop sa Discord, zo to. Oh, dili ka daw yung... Bali Kung mo sana. mag-Facebook siya kayo, mag-crash. Yawa. Grabe na yun ba? Murag ang mura lagi kay Murag 512. Yawa. Ah, Sige. Uy, hapit na ko mga... Yawa. Kaya pit na to, ayaw na makadaan. Oh, sorry. My bad. Ilang beses na. Sige ta, kanyo ta. Ay. Yay! Natatanan! I'm gonna make this pencil. Nag-play ko sa akong Android phone. kaya, Kuya, unsang version ang nasa Android karon sa Among Us? 9.9 man siguro. So advanced lugar ni? Morning beta Oo, no? Ba? ambot lang. Advance mag-isip. Oh. Ilan naka-percent uga? 5. Yawa. Ito. Bullshit kay Gabi kahinan. Ilan naka-percent? Sugod. Sugod. Uga da si Nibulas mo ulit. Di mo ko ganahan wala si uga ba? More ganado kay ko na. Wala. Wala gyapon siya? Na. What's sa man hide and seek ne? Dili. Normal lang eh. Oh, normal ni. Sige. Normal ako pati pero tanaw gani. Jason. Isa nga banda ni Jason kaya.
Reason in town. Ah. Ah. Pwede ka tong basta friend nila sa Torre. Kabantay naman niya. Sa Tore? Oo. Si Alan sa Tore? Dili. Torre. Ah. Ah, Tore. Laboratory, oh. Ganun. Ah, Ah. Ay, Daog naman dito sa impostor niya. Dora ka buo. Ah, lagin. Daog lagin ni Bay. Steve, hide and seek ko. Ano ta? Kanang tawag ito? Hide and Dili. seek ba? Dili ka-relate si AJ kay wala siya sa Discord. Dili na ko ma-explain. Naman ba sa Discord? kasi Discord, di pa dyan na lang. Ah, Apa tu Discord? wala man siya ni Jan, no kanya giad. Di pa dyan na lang. Ikaw, add siya join. Oh, pwede naman. Ay, ikaw na lang join sa iya. Oh, Yate, kita tanan mo join sa iya, guys. pwede naman. Lagi. Ah, pwede naman. Kaya magkata niya buhion. Pagod na ko ba? Una ko. Kaya dali na kayo magkonta. Hide and seek ta, hide and seek. Yung dugay, yung puta. Ngayon lagi kong pag-load sa sim cellphone din. Ni-hotspot no. Kuya, paliw kog kuan kuya be. Kaning messenger. Kuya, messenger kuya. Ano naman? Interesado ba sila mag hide and seek karon? Oh. Kami, interesado mo. Kanan na ganito. Ay. Sa man di ipa-appeal ang mga ECDO? Ah? Wala, tulog na to, tulog. Ah, mga week. Mga week ba kayo ni... Kaya ba? Ako, ito kapaulag taong. So to. So Si Coach yung mata. Yawa mo, mga animalo. Ah, okay. Shout out to Kuya Sniper. Alan Satori. Ah, okay, Inside City. Alright. Orlan yung sniper kayo. Unsa sa? Ni coach. I-public na lang. Kagets ko dito sa... Daghan tawa. Ay, yawa na pa yun. Oh, yeah. Akong babe day si Yvonne. Si Ibuni. Pero wala man siya nagtanong sa stream, so... Bani, join mo yan. wala siya nitanong sa stream man. Mutanaw ganito si Ibuni akong babes karon ah. Shut up to Clyde. Yati. Anong ako ang na-disconnect? Ako may nag-create. Gago. Kasi nag-gunit sa start button ko ya. Wala ko. Quit na ko. Ano? ako. Exit. Oh, black screen lagi ni. Ako pod, black screen pod. Left ah. Tungod na split eh. Oo. Ano ni? Yo, mulut ako kay king lugar. Lagi. Start. Bro, yo, unsa man ni? Public din ni. Sige daw, try daw ko na i-start daw, Try daw. Uy, wala pa ako nag-join part. Sige, come on na lang. Ayaw. Dili mo nang try lang. Mag-flash na lang ko. Ayaw. Ay, sa do ka bookping? Ay, lagi diretso. Sige, oh. Left ako eh. Dili ni mo. Left. Dugaya eh. Dugay kay Repa. Kaya ni. Tanawa ko ya, you are running an old version man lagi. Asa ang sa mga kwan? 9.22. Sure eh? Ano Ako, man ang gamit to? Ako yung screenshot ah. Nawa gani.
Basin ikaw ang old kaya. Gubon ko ni nga mong askar. Gapamersonal ah. Nga. Ay, na. Ako gibutang ako code. Man, wala man. Nasa Discord. Ayawa. Ay. Nga, sa Discord man. Kaya ako na lang po ni-type na niya. Kayang uga, uy. Yawa kini ang connection niya. Bullshit. Reklamo pinigmaw eh. Sunday, manugma na ba customer service ability Sunday? Man. Hindi, sa Reklamo lang ko. Sunod lang man nila. Sunod. Ito ni hotspot kay paspas pa. Buisit. Ang bitok ganyan, laki po ng iyon. Digid mo to. Tigid maminaw. Lisod kaya lang to. Tuwa na. Ay. Yan. Nanaka ko ya. Ay Bon, ayaw to, wala ang 9.9 ha. Wala mo ko yung 9.9. Wala na mo ko yung 9.9 dire. Walang tato niya mag-delete. Yan lang lang. Naman, na ko yung link. Ah, bites. Ang version na itong dalawang. 22. Isa na to 22. Tara, basin bug Ano? pa manggod kin 22 ba? Tingan na to. Nanaka? Gaman na lang. 15 seconds. Yaw. Dugaya kaya na eh. Isa to, Jason. Oh my God, pananawan niya. Hindi pa na. So teacher din ni EJ Alburo si Ayan Catalan sa singer and songwriter sa Northern Sparks. Okay. Sada to. KJ Mark. From Northern Park. Si Andoy. Yeah. Andoy sa Cyberband. Yeah, kaila ko. I mean, we're not friends pero kaila ko. Shout out sa akong amigo nga milyonaryo. Nakadawat lag 60 million You're like- gahapon. Saan yung yatag sa akong link ko? Ha? Mo tong link imong yatag sa ako. Insakto to. Mo to. Maglahi mo Yeah. daw kag link. Run as, pag extract ni mo, i-run as admin na yan. Okay. Nag-extract na ni mo. Si Von man kay mag-adjust ani. Mag 9.9. Ano naman? Kuya Yeah, Chess sa basta- South Trace drummer. Yes. Chess. Si Papa ni Si Dad. Bok. Shoutout sa si Chess, sa Papa ni Jeff. Guys. Unsay room? NA Room 1. 69. Ang code. Nasa Discord. Okay. Okay, copy. Nangatakdan ng mga animal. Virus biya ka. Sa shut up kang
Shut up. Sulman. Shut up guys sa inyong tanan. Kuya, Fullman kuya. Balik-balik lang, balik-balik. Full mag upat. Opat pa man mi. Ah, ito na. Arga. Kaya una na sa town niya. Yun, nilag lagi. Arga. Wala Lisod. naman. Basta mga dilat okay. Kailangan 555 para dili maglag. Diyan yung malula. Among Among Us. Us. Diba? I didn't check. Ay, hide and seek na lang ni. Tignan, si Kwan. Wala. Jason. Good. Ay, wala. Nya na lang. Seryoso saan. Yan na lang, yan na lang. Nya na lang. Yawan lang. Genshin pa, Genshin. Ganyan talaga ang buhay. Ipag-unag ka man. Ay. Ay, poster o hilig. Ginigint. Iyay, murak si Bonix, diba? Kaya mahilig mag-con sa lights. Ba? Oh, bonus mo dito. Ah. Matay ba? Asan na ba? Bago pa ng limak. Ah, bonus na yun. Bonus. Bago pa ng limak. Oo, gani mo. Bonus na. Bonix ko. Yawa. Adaw na yawa. Gani mo. Ay, Basta, ulan. Basta- Busit na ulan. basta magpalang og lights kasi Bonix. Yawa ako makakayin. Ako kani nga map. Uy, go data part. Iba, iba. Ay, Ah, magpan ka. I didn't check ka. magka-insect man to. Ay, isa, kuha na dyan na to si AJ. Yo, basta ko lagi kaya ako. Ay, English na siya. Sometimes. Kasabot na na babae naka-join. Better ako yan, nakabisaya ko yan. Okay. So we play hide and seek. Still din ako belum mag-spelling. Custom gameplay.
Kuya, ikaw type Kuya Vic, paspas kay ka. Kuya. Ikaw type ikaw explain. Kaya barag mas ganahan siya babae. Manyak mo rin yung animal eh. Ngalan na ba yung sa kong anak? Animal ka. Kuya, Niya kang puro. nagtanaw na siya sa live eh. Sa stream. Nagtanaw siya sa stream. Sige ito, no reports, no emergency, di ba? Manyak kay ka Jason oy. Kain kay ka Jason ay. Unsa ni Kuya? No vents ni Kuya? Majority wins. Oh. No vent. Ayo, Ben gyapon. Ayaw. Di murag alkansi ba? Ay marami na Gamay ra kay to. Gamay ra mo gud ta. Nangal mga imo apart. Dili na lang mag-use og admin sa. Kay murag Ay, kana. kuan ra kayo. No. Gago. Sige, pag may shoutout yung isa yan. Sige na, gameplay. Unsa man eh? Hide and seek. No, hide and seek. Kasabot. Mga man sa guwa na kasabot. Kinsa ang impostor? Oh. Ako. 10 seconds Kuya, yap. At yan na dan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yawaan ng 10 seconds eh. Game na. Dali. Dagan, Ay! may ginitas lagi. Dili di ay. Meron pantas. Dili Pantas. Eh, bawal mo, Ben? bawal. No? Kailangan dito mag-outro Kuya kay ang visions day. Log ra kay vision sa crewmate. Otro. Dili umano na lang ni. Outro ta. Wala problema sa speed pero ang vision lang. Yawa. Yawa nga nung nag-emergency man ka. Gago. Mana dito? Sige. Vote out. Vote out na lang eh. Puta pa diretso. Mugay, magmutong, mudulo lang mo sa ko. Kaya pamatyan to mo. Dili gyud ka padawgon Kuya kay. May emergency pagid. Sige ta rin. Isa rin impostor. BJ. Si BJ. Yawa simple na lang gibutan. Aba, kaya na ikikira na siya. Yawa. Aliyawa na tabla pa gid. Yawa, gubot mong ka kuna. Yawa. Ay, ikaw impostor. Yeah. Dagan bitch. Wala yung mana na ni. Yan ang totoo. Then taas king cooldown sa kill kay. Lagi. Malagi. Wala siya na set manggod. Pang normal game man nga set. Eh, dapat giset nimo. Initiative kuya ba? Initiative. Next time ha. Kaya mo Well. pangkikta mo ron. Gon. Mamaya pa. Pangbanta mo ron. Vote sky blue. Sayang kay Bunix walay kamera on, nang tatay kamera tanan.
Bakit sa uning camera diri sa kuan? Pisonit. Dili mandan. Dili na mandal Wala dili. di mo istorya ah. Facebook. Patay. Impostor. Kapag sa kita may impostor ya. Sagit matarong yung settings. Wala gago. Luya kayo. Ano talaga din yung impostor? Mangihi sa ko eh. Di nang gyapon ko ng impostor. North America gyapon na. CIHTLQ. Ana. Kasi gani ang mas gamay og vision ng impostor na din short yung kana. Dili mas adlock ang crewmate ang gamay og vision. Mas thrilling. Ayo, wait ka, ayo. Mas thrilling gani, di ba? Ah, sige, ikaw ba? Ay bali day bali. Bali. Dali, bali. Ray. Bali lagi. Na ang Oo, na ang piste. Sige ni code. Grade ka? Lain. Oh, na. Kuya, Nasa Discord. Antas. Antas? Wala mo na antas. Ah, Ayan. Crewmate vision. Pinakaubos ang impostor. Ang sa crewmate lang siguro kay 75. Para dili kay ay Oh. 50 0.5 na lang para dili kayo kon sa impostor. Para thrilling siya. 25 right? 25.5 dayon. Then killing cooldown 10 seconds ta. Oh, dali. Or 20 na lang kaya para kuan. Ay na lang 15. Let's go with 15 killing system. Short lang. Get distance. Ah. Killing distance short. Player, oh, kailan na, 1. Di ba kung sobrang 1? I-1 na lang ka na. Ang 75. Ang dagan ba? Ang dagan. Bro, gusto na tayong 1. sige. Pulos, gyapon ni pulos. Oh, luag para luag. Pero lang mo. Ay dili kuya iwan na to kuya kay Polos man din eh. Tapos mo dali. Yung code part. Nasa Discord Ayun ko. na, Iingan sa Kevin. CIHTLQ. Ay, narecord siya mga tukang Orlan. Oh. Game na game. Naglag. I-check daw ko na ang kuan. Naglag ko eh. Oh. CIHLXQ. CIHTLQ. Gubag man yun. Murag bag lagi ni nga version lagi. Tire. It's impostor. Secret. Yawa BTS. Laga na kay BTS. Dili ako eh. Oh, kinsa day? It's impostor. It's impostor. Basig si Kuan. AJ. Lagi lumilum yung barbas BJ. Di lagi ako gago. Si AJ ba? Siya. AJ. Today. Kabalo na to siya? Depende kung saan niya pagsabot pero basin kagit sa to. Ikaw naman po siya mo patay po. Sige ah. Oy shit. Pinsan eh. Ayaw. Animal ka kuya. Bye.
Adlo kay specimen bay pistig mo. Kung sa skilled kay kon electrical dani kay kon bay specimen. Doon ka bukit sa kwan. Specimen, doon ka bukit exit. Electrical, nipis kang exit. Wala kayong magausan dito. Pwede yung taba ang chromate mo kwan event. Ah, Ay, namatay. wala pa wala. Mana ko yung task? Ay, weak nga impostor. Ay, alam mo papatay ah. Gawik ka park. Wala niyo siya nakita no? Lo. Tangang dito siya. Ano po? Parang nitingog na. Yawa. Bakit mo naman? Yes, last na lang. Yawa. Last na lang. Yo! Wala kanya gipatay kuya? Wala man. Wala pa sino siya kakuha ni. Uy, sa kabalo kay Gakwan na siya, mahadlok na siya mapatay. Madlok mo, pinumit mo na yung pinakadali na buhat. Dili, So, mahadlok laser. and we win, May boys. balaan nga siya. And we win. Wala, di namatay. Ano may namatay man. Tsara ni, Wala namatay. tsara ni nga sa crewmate kay Kwan. Dili taga tsane. Madaot ang crewmate nga side. Oo. Gago. Pinsa. Kinsa? 1, 2, Salmi. Inbon gud kang mong mahimong impostor ba? 6, 7, Kailan na ka. 8, Tapos mo ihop niya. Dako kaso mo ginawa. Hindi na po talo. Ah, Oh, di ko yawa. Yara ka. Lulug-lug. Uy, dali. Bonus yun, kabalong na. Akamigo. secret. Nakapatay na lang ba? Ay, alam na kung kinsa ang una namatay. Si Jason nga best friend si Chief Tanod. Tuwad ako. Hindi ko. Oy, walay event, walay admin ha. Pero kinis Ang crewmate, bawal mag-admin. Event ani? Wala event.
Nuwagan siya. Ako yung mga pake. Bogani. Ilang dito kami impostor. Isa. Sige, pwede mag-vent pero wala yung admin. Pero, yawa di bang may bawaan ba? Pwede mo gapong ka mag-cheat good. Isod kayang mag... Uli ko na mag-ipatay mi go. Tigan! Patay na. Wasted. Ginalobyan ko niya yun. Wala niya na... Wala niya napatay niya. Dirira ko yung bahala mo siya. Gamay og impostor. Gamay og vision ng impostor. Alam, kita yung mga bata ka. Ito ay galit. Wala ko niya nakita. Yes. Wala yati. Effective kuya. Ay, bo, okay ko. At least, natay CCTV. At least CCTV. Nasa ibabaw na si Mo. Yaw. Animal. Sana nang bata na si ibabaw ko yung okay. Kaya sa submarine bitaw. Lockout na yan. Lockout. Lookout. Dili ko sa gilid. Muna to lockout. Yaw, wala lagi tarakitan na gina. Kuya, mo ni literal nga hide and seek. Di mi magliho ka. Dili ang makita ang pangalan. Kita kay... Murag nado ko na to lugar sa pulos nga dili makita. Mana ko ang tas. Mana ko. Bro, Ano ko na lang? man do. Ikaw lang tas ako kaya. Manak ko, tago na ko balik. May bitang lawan niya. Pero Bonex, pwede ka mag-vent pag-vent kung gusto ka. Basta ayaw lang admin. na. Sus, karon pa noon ko makabin. Yee. Yeah. Gilabi. Wala, dito ito. Ano niya, mo ka kuya, mo ta nakitaan. Kita kasi bunod. Balik. Iwado eh. Ay, nako. Pero tatago. Tas bidung. Tago. Pangitami. Ngita. Pangitami. Kaya kung magamit ni siya og admin, Lalo, yati makita bigkas sa kita era. ba? Liyaw nagsab. Muna na yung muntong nigo. Muna yung mutas. Ayaw pa na. Wala na lagi namatay. Uy, man ako sa kontas. Oo, maramak yung animal. Gisabutan. Yo, nagsabutan siya ko yun. Diya, marok kayo yung testi yun. Mana ko? Alisod na galo ya. Dagan! Ala! Dagan! Uga, ay lang gid papatay Ubos uga. niya ka, ubos. Ay lang gid papatay uga. Kasi pa di wala na akong magtas. Utas Ako na ko. man- Mana ko? Ay, yawa na pa di ko isa di eh. Ay, kuya Orlan. Na pa di ko isa. Kaya maramak yung animal. Ayaw. Gisabutan. Uy. Daog me bitch. Klaro, hindi naman. Oh, yeah. Yawa tugay kay makita dako kay mapaya mo. Simon, yan po na impostor ka ron. Gansi kayo siya. Manago ro ta.
Basta di nila magtanang, basta di nila makita ang kuha na. Spot Ako sa ipanawang bata. Yawa ako gyapon. Tagal ito, dito magpas. Sige daw, sige daw. Sige daw, bro. Dili ta makita na kay. Game na, game. Game. Sibog daw tagamay. Kanang sibog daw tagamay. Huwag ka nga galit ka kaya. Ito, ngalan ba? Kita nga lang Usog pa daw kuya. Usog pa daw. hanapin mo kami. Klaro, may ulo ka ng isa oh. Good ba? Hindi mo magtas din. Yawa sa mo guys. Kuya, ang imo ra gyud pwede papatay kuya kasi EJ ra gyud. Si EJ lagi din mo. Sabotage sabotage po ni animal mo. Ay, pagsabutan Ay, yun. pagsabotage. Yawa asa na inyong hideout. Makita lang tani bungkag lapinig wag gyud ni ba? Hanapin mo kami. Siguro bese nila ba kita mo? Oo, yung ganyan ba? Yung gagan ko. Migo. Sigo. Kami. Manin sa itong hide and seek. Ba dili ka malihok ba? Kung katanaw ni og content si Bon og content sa Among Us kabalo siya kung asa ni. Ayaw, Migo, ayaw yun. Di mo mo, Ay, may nakita. di mo makawa di ha? Ha? Depende. Andam na talaan sa kondidagan. O Di gani. mo makawa di ha? Depende gani, depende. Yawa. Yawa nag-admin ni ba? Ayaw mo yung kita yapon. Dili lagi niya makita lagi. Yung Orang hindi ka katakta yata. Ay, nagbigay ako ang bilog ko. Ay, pagulog. Yawa ka. Silba niya kayo. Isip ko yata. Ako Ano yung ito, Migo? ay pagsama ko yan makabalo siya. Unsa ganini dool ta sa asteroids ba? Pagkatong telescope, telescope. Planet. Telescope. Planet. Ay, tigil. Telescope. Laron, maging girl. Nanakamis atop ke. Nanakamis atop. Wala naman mismo. Yati. Ban gaya. Kaya. Huwag lagi magtas na. Animal. Buwan na kayo ito. Yawa. Wala kaya. Wala nga ito eh. Kuya, wala na lang ganyan nagtas kuya. Good. Wala, palagi nagbuntag di mo. Kadugaya mo, tanaw ni sa YouTube.
Dili gid ka malunggit pre nagtan-aw. Hanapin mo kami. Yo, ikaw. Kaduha na to no, duha na kayo no. Gamay na lang to niya nga liko ba? Kita na ta ato. Pila man siya 0.5. Oh, gamay na lang gid. Gamay na itong kita ato. Gamay nga lihok unta. Ano po kabantay ba? Nag-snow lagi sa pulos no? Ah. Tulos mo na, mga tulos. Wala ba ni snow eh. Ligo, ano ang kami go? Promise ko ya wala may may naglihok gid. Ano yun? Gawas sa mga Hindi tao. Gawin mo. Gawas sa mga good. Balik, balik. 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 Nay, namatay, nay, namatay. Ako. Balik. Lagi. Yaw. Maramak kina. Nagsabotage waka. Ayawa. Waka antos eh. Tawa siya mo ah. Sabotage ko ka. Sugay ka na. Diba, ato. Animal. Siya nga pang impostor ka rin, nag-abin na ginawa. Di. Nato gyapon, di gyapon niya makitaan. Ikaw gyapon Ako kuya. yapon. Una na Hindi ba? ako na. Nakita ako. Sabi na, ada na. Nine. Ito, kaya ito, taglay taguanan. 4, Ay si Ugad eh. 5, 6, 7, 8, Asa ganito? 9, 10. Diri kya. Diri, ali. Kya. Uy. Diri. Ah, dapat. Hello. Di dito tata sa pikas. Aman. Di kanya. Dili patway ba? Liki. Hanapin Laro ka dyan. mo. Ah, Dito na. Dito na. sa una lang patay ah. Pabili ako. Sabi na ko. Anan to. Asa ka rin mga yawa. Sige, nagbalik-balik sa baton si Uga ba? Tagaan kag hint kuya. Ayaw, ayaw. Naka-ideasa mo. Dili may magsaba nga dito migaskan. Tas mo si Dido. Ha? Asa ka rin mga yawa. Kuya, ay naglihok Ay, di. Ay naglihok kuya. Mo ni literal. Kinitibam. Pagamay. Wala Yawa, wala asa nilihok. ka rin mga animal. Wala ko nilihok. Kinitibam. Pagamay. Oh. Yawa. Wala mo na ni pinakapidpid. Wala. Baanan ako ito. Nagtagpo. Okay, one down. Guys. One down. Buhang. Gadmin siya, gadmin. Yawa. Uloy admin no.
Wala ko nag-admin oy. Pwede ka maka-vent pero wala yung admin. Wala ko nag-admin. Ay, nakita. Yo, bagus. Kasih amigo. Kinsa si? Asa ka ning duha. Si grabe yung atas. Amo na kwan, man legitimate ka crewmate. Kita mga ugag matanga crewmate. Asa ning duha. Hanapin mo kami. Tara na to ko kinsay pinakadugay si Bonix ba or si Uga? Mga pisa ta kaya. Apit tagay ko mahubog kuya. Ngayaw. Murag na pa ko time nga magkuha pa ko mag-refill. Asa ka ning mga yawa. Dugay pa na kaya kay mag-refill pa ko. Yawa ako niya nago ning duha. Kailan na ka naglabay-labay? Pintan man ta mga yawa ako. Kuha lagi akong hint lagi. Dito may gaskan. Yawa, asa ka ning duha. Wag ikaw gini pinakadugay kuya. Ada din Bonix pa. Bulit ko kayo. Wala pa niya na-break ang record. Yawa, asa ka ning duha. Oh, pwede pa ko mag-edit sa kung kuan good. Yawa. Una na lang siguro ba? Ya, Una na lang si AJ ba? pigil pagkatago, bay. Nice. Yawa, Nice. asa ka ning duha. Ito na kaming do. Uy, ate crewmate ta. Ay, panabla dia. Yawa, asa ka ning duha. Pila na kanila ba eh? Wala Yawa, na days. gitar dito. Yawa, asa ka ning duha. Ano ba? Lisod yun day ba? Para sa one ball poster mo. Nagsabutan siya. Yawa, asa ka ning duha. Lain gear. Subutan siya. Ay, sa kupat niya, yate. Ay, sa Tingnan ka na. Sunod na siya tayo mga. wag ani akong lipot ka. Yawa, asa ka ning nago ning duha. Kira kay. Back sa barak. Nakabalik pa ko. Okay. Yawa, asa ka ning nago ning mga animal. Grabe ka, literal nga hide and seek. O gani, wala gyud nilihok. Yawa mo, asa mo.
Asa ka yung duwa? Babae mo siya ulit. Suruy sa tanan, hindi mo gagasuroy tanan. Itang Ay, lupit. ako na. Yawa. Dugaya to eh. Kira eh. Gawin ka panago mo. Purag ikaw ganda ang Isa, pinakadugay wala ko pa. ya. Na. Ikaw, purag isa record ka rin, ikaw pinakadugay. Yawa ako na po. Yawa, mag-ilis, Bad. mag-ilis na Go. nga. 3 5 6 7 8. Ang saan may isa? 9. Si Kenza na Ikaw si... ka? Oh. Buka. Lubuya po. Dagyan na. Hello. Loh, nanan pa tayo part. Makita sa taguanan bit. Hindi ko alam yung bata nito. Di man bay. Try daw na to. Lah, bisa. Yan siya, kaya itong nakuha na, taguanan. Lah, Dali ka tungod po si mong vision taguanan kay... si Bobo. Maparo mo. Hindi namatay na yun ko. Sa kaming isa. Pero ba itong background niya? Mobilib lagi ko pag ko makita dani. Yaw. Nakita ang rigid. Ano tayo taguanan? Naurot. Basta Bonix Choy, kabala si Bonix Choy dito? Ha? Ha? Kabala si Bonix Choy? Kita eh, nag-ghost ba siya? Nag-ghost mo siya kita. AJ yung bawa si AJ. Yung kira. Sorry AJ, pero murag kami rin ang nalingaw ani ba? May ringaw si AJ. Kinsa? BTS? Uy, kinsa uy? Dili kay si Juan siguro kay si AJ. Ako lagi. BTS lagi. Iyo. Yati, mangita ng putag taguanan ani. Makita niya. Diba? Dali ko. Ay, wala mo siya katuod dito, no? Dili, murag kakita siya kay... Niya na biya sa ganina nga kon. Nice na nga spot. Ta siya kay. Ay, si Bunix man din, no? Oo. Sige. Ay, pero wala pa siya kabalot to. Hindi mo siya kapalupit. Wala pa siya kabalot to. Ana mo siya katong ghost siya nga nice lagi na spot ba? Di, murag sa ato-ato kay... Tanawa Yawa. Sa iya na namatay. Animal. Nice lagi na nga spot. Eh. Animal.
Nangita na po tanig spot na sad. So, asa si AJ ba? Mo kay siguro na. Luwat ka. Asa on? Wala siya kabalibaya. Wag lang ito sa Si dit na mo dit Spot. bet tanan ako eh. Yawa kay report. Report. Uy, Dito. wala. Ah. Kabalo. Ibot na. Ibot si AJ. Ibot. Yeah, we know it's purple, you know. Skip ta. Dahil lagi skip. Ay pisti ghost manday ko day. Animal wala gyud Skip dia. pulos ako. Ghost na manday ko. Chat pa ka. Daga ni chat pa kung gyatay. Ihap sa niyo. 10 kuya 10. Ihap ba? Uga. Bye. Uga. Eight, Uga. seven, Tali. 8, 9, 10. Go na, go. Sayang kayo ba? Kung kita magani ba? Hindi mo siguro. Lagi ba? Ewan ko na to. Tiba ora ba kay kang animal ka? Kaya inay tagad to dito sa tangkwanta. Dito. Ako ba? Ay animal. Ay, katong binakauna. Nanak ko. Lagi Abot bara ko. wala pa kabalo si Bonex dito. Pabalon ako. Alit yung mundo. Dili lang tama upat yun. Weh. Uwe. Weh. Lawas. Sab. Yo, sige ito yung spot ganyan ni Ulen. Makita. Dugay gyud kay kan Kaya karka. ka naglubay na ito. Mau gani. Di tungod sa imong vision dili kay makita ba. Di ang pangalan ko ke. Apil ang pangalan di makita. Eh di kayo mabantayan. Tungod na tungkuan. Ano ba? Yeah, words. Na diha ay mata. Daw gaging animal. Yo, nabantay lain mo paano ba? Ali yatay. Nako ginahuna nga spot. Unta chromit pa unta ko. Oy, Yeah, what? Ito lang. Ito ito si AI. isa equit sa namo. Ako ra ba Yan ang naman. time? Change tag nga pa. Dili nawala man ka. Kain, buwan na mo. Di na ka Wala wala. ko join. Lagi. Ikonta ni. Wala pa ka dyan. Ay sa experience ako kuya. Sige, glow. Lagi na. Tama sa isang live. Lula. Words dugay kay nga cool down.
Yawa, tricky gid kaayo bay. Pila lang, isa na lang akong pat yun, di ba? Isa ra. Kay wala man si Uga. Kaya, Ay nakapatay ang kaisa. EJ, where are you? Ikaw na lang akong pag-asa. Ay, left man. Nileft. Ano man sila? Yoga. Nawala lagi sila kuya. Hey. Wala si Uga. Ano man si Bon? Terus ugang eh. Yay! Oh. Balik lagi. Nana Uga. Isa lang Sa ko gani. Nara sa GC ko yan. GC piste. Nara sa chat. Wala akong Discord. May lain ko ano, polos may dagan ko no. Kita upat. Kuno lagi. Di, balik-balik. Sa Balik. itong code. CIHTLQ. I-try na lang nato sa kundi ay. Sa Mira. Di, pabor sa impostor. Miramar. Pabor sa impostor kay. Yun naman. Connected ba? Tanan vents dito. Okay ron tag makabentang crewmate. Pwede man. Di ba? Tapos ang kwan kuya kay kwan intersection bitaw katong bridge sa reactor O2 to cafe. Puno lagi. NA True lang. Ano yun man eh. CIHTLQ. CIHTLQ. Puno din.
Yung pa dyan yun. CIHTL kasi create lang otro. Kaya daw ito ko yan. For which one? Kankers. Campers ba? Kankers. Pwede. Campers ka lang. Kankers asad. Kankers, amigo. Sige. Bonex. Bon. Campers na saan? Bonex Chuy. Crit. Uy, Bonex Chuy. Connect. Napa siya sa Discord. Naman. Napa. Insakto lang logo sa Discord. Sila kay Bondo. Genshin. Yawa di ka daw gay. Kiyatay. Campers na lang. Gago. Di mangita tawag lain kuan multiplayer. Sige. Lain na po. Scribbles. Unsa na siya? Murag shade. Ball, ayun eh. Tagna sige drawing. Katasaw na. Tataglain ay Ayun natin yung dila. Sige. Try daw. Try lang na to. Try daw. Boring gitu game. Boring kaya gamera pa gito. Si Kankers, amigo. Kankers. Ayaw daw ito itong adlaw. Chibus. Sada kay ko ano, mic ko. Kahit kay cellphone. Grabe ka naging cellphone mo dati. Ya, katong Toshiba kung gamiton. Ya, dili lang to pwede maka-stream kay guba ang video chip ba. Share ko lang. Si Bon? Share ko lang. Bonix yun. Bonex. Ang luod mo dahil niya. Kaya? Bonix yun. Playing Among Us pa man ko. Kankers. Na ang link sa kuan Cankers in Discord. Yung abin ako si Kuan Bundaldo. Ang Nga ko isan. But nakita lang na mga ads man siguro. Ano nag-join? connecting. Spectate, connecting, loading. Ano man eh? Nana ko sa guys ano? Click lang screen. Yaw. Ano, hold si Bundaldo. Hold si Bundaldo. Ay! Nanandok. Yan. Good. Uy, Oh. Oh, amang ka. yun si Aaron. Ayun si Kwan. Kankers. Kankers. Kawa. Tag masad ni ba? Nasa sa Discord ang Kwan. Oh, na. Yawa nga agad kinako ani eh. Dislike na sad niya akong kuan ba stream karon. Ay, apka. Yawa ba nga kay.
si Bonix Chuy. Ate. Ano kami go? Ryan Jimmy, gating nga ka. Yawa. Ay, pilit sa kuha karon nga. Nga naman eh. Asa naman si Bonix Chuy? Piste na sa kilid. Si Ugayati. Yawa. Paspas kay mo. Ano yun? Okay, yata. Pasok. Ano po ning campers to? Yeah. Nilagay mo lupad na. Yate. Ah, pistiya, oy. Ayun. Ayun. Ay, yawers. Ting. Uy, ate. Kahit kay Bonix Chuy ba eh? Napa-score si Bonix kaysa sa ako ah. Ayun. Tier 1 mo lagi ni Tier. Ano yung ngayon mo ba? Ano gani? So, Yate, nalalagay laser lagi. nga, bunsoy na. Sige. Di malis Bonix. Buti ngalan ko. Yo, kabalik na nila. Igit. Wala, dili mo pa ng pangalan? Wala. Lo. Todo ba? Wala yung ngalan ba? Kasi wala yung ngalan si. Nangyagin mo ko. Yate. Isa na guess for. Bonix. Bonix na, di ba? Bonix. Hmm. Bonix. Animal na sa likod. Timing si Bonix Chuy ang target. Kapag si Unix Choy. Teaming man ka na ako magigipatay, piste. Kapag Oo. Kan itong buang. Buak. nangatol ko sa itlog. Man ni. Oya. Nego. Cheater ba? Wala one hit. Ulo, ano to? Patay ko. Piste. Mingal kayaw. Kakam. Kamping lagi na. Di lagi maumbak na. Pusak ka lagi. Wala good. Poor aiming sight. Yate galag. Hoy. Yatay, dagana eh. Piste na ra sa ubos. Ay, Bonix, yung tingog din.
Tagay ate. Bigyo, biglos mo. Ito. Bunig joy. Ah, fuck. Kakam Ang mo ganyan. gulog to Bonix Choy. Ang gulog. Ay, ako, alas likod mo. Ah, isa-isa, bi. Ah, Mhm. Oh, bro. Nag-whiff. ah, fuck. Yo, marunong. Basta. What? Tara, look. Natigong tail ni Bonix Joy. Wala, bumibol. Pati, talig. Mukha. Alam, Jed. Animal. Defeat. Ayan, hindi sa wayan, pre. Normal. Jawat. Yeah. Pangalan. Yeah. Di na kulilat si Bonix Joy. Basuka na din ka, basuka. Ayo, ay isa kasi lang kay Galag. galag bay. Ay, ang basuka na ilaw sa mong part. Lagi ilo sa akong set sa. Player to kuya. Ah? Oh, Kanisa last. Ay, wag. ewa ko mo, tugikan. Ano naman mo? Buka. Panas. Diwa ka buo. Iste nasa likod, animal. Pati sa ito ng nagkampo. Ah! Buka. Here mo. Apa gid? Yawa. Yan. Iste. Basta. Yawa. Yawa pinaigo. Ah! Wak. Wala na one hit. Tugayan ako makarelease yun ng kulit eh.
Oh, Ah, wala, liwa to eh. grabe. Nakatago naman ko itong Buka. No, no, no. Jihad. Ay. No. Drive. Bullshit. Ah, ah. Mistake. Tadahan to eh. Ano yung bakal? Ayaw. Basic yun. Basic yun. Siya ang laki ng Basic ito. yun. Yo, ito, ano ulit? Tingin mo niya. Oh, next try. Kaya tangan ko part. Yan. Bag o pag ito. Pero kayo, kapanghangan yun isa. Ay! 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 You're not open to yan. Usa. Matias, bonix choy, pati na. Wag yun na release. Kanya tao. Yung panahal lagi. Tawa ka bonix choy yan. Awan to. Ayaw, ba? Next turn ako. Awan to. Plastaran to eh. Hey, Ayaw, ah. Awan to. Awards. One. Ano ka din sa bonix choy na? Ah, sorry. Tulo. Dua ka buhok. Yawa. Oh. Oh, cheater.
Ang tumbuhan. Bunot Dua. Mas baseball ka na ba masasabihin? Iya. Alala. Ano to? Bro, ganun bro. Yawa. Ay, atay. Uy! Ako, mas buong exchange na bro. Wagit na. Cheater. Yat ngayon guni-guni cuy. Pag-upagita na. Basta ka na po. Basta ka Brag rin. dili, brag dili ka daw ako ya bay. Maglag mo sa orlong. Maglag ko bay. Naglag na gani ko karon. Dili baso. Silwa. Crossbow na lang. Press bow. O tungod kay full window niya akong gigamit. Basin. Sa Chrome naman yung mo. Nayawa lagi. Wala audio? Wala yung storya. Wala siguro yung story. Walang audio. Wala may kadungog. Sudah ko murag na walang audio. Wala man. Tara. Ito ni crossbow? Tulad na mo. Ano po ni crossbow? Wala ko katryan ni ba last time. Kung ba't yoga? Yo, sa maling lambak ba? Okay, gapon. Yawa, tigil ka hapon na. Kaya masyadong tayo basukaw. Ay, basuka eh. Kayo. Isti, wala pag ibala. Uy! Bala. I-estimate na. Ay, isam din ni kabala din no. Oh. Isa.
Go ba yun? So, siya ito eh. Piste malimtan yung reload bay. Ah! Tabla. Pas-pas kung makareload. Maganda ito. So, Yo! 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 Ah! Eh, Mukha kita ang bud. bulik screen. gutom. Ipadadaan ko ni Sasa og kuan burger stick. Wow! China o Ya, pampalit yung tambal. Mas, bata. Yawa. Si Shinmi ang kitagaan kaya ako nagka. Pampalit lang yung tambal na yun. yun ito eh. Tama ka pera. Ayaw mo. Lisutan, uy! Mo gani. Yung piti, agad block niya. Hindi ko yan. Wala ka na igod to? Agad yung block net. Piste. Ay kuya. Tayo may Ah, gawin. ano? Ang naman ka sa likod. Tapos nakikita siya nag-reload ba? Ito. Tanga nga. Piste, naram ni Kaya slip. pagtundo ko yan. Kung nagpundo to ko yan, nagtuyok na kwanto ba? Ah, bro. Yawa. K-estimate na. Piti. Piste. Eh. Ikaw! Ay, ikaw! Ay, iba! Na! Awan fair lang. Diwo! Dens ka ka, uy. Wala ni. Piste. Yung piti. Tagat po niya. Amigo, yun ka. Lata na lang mo landing na. Tsaka ko may kwato. Ah, Kaya, grabe, poor aiming sight. ayaw. Uy. Nawala lagi mo dua. Tabla. Dahil na, kaya din nagkabata siya. Piste mo kaya pag ginapatay yaw.
Guys, ano? Guys, ano? Isa Hindi na ko pa yawa. rin ako. Ayun, kaya. Kaya Yawak na. Tagat. Amigo. Amigo. Cowards. Di pa kaya po tum... Ay. Ay, cowards. Amigo. Amigo! Amigo! Ay! Salamat na. Ay, ka-intense yan. Basuka ayo, kanay sa ganit sa ta. Andun sa masiro na niya akong kills ba? Naglag. Iste. Tagat. Sa harap liyo mo. Iwa ka. Ayaw, bilog. Sabi, waka ka bantay. Ayaw ba? One day. Ayaw ba? Nagkaragkan. Grabe ka po. Yun nag-aim ba eh. Amigo. Siapa? Hey, tagat ka rin. Sulit. Lalalala. Ayaw ba? Ayaw ba? Grabe, sige ulatan na ako ba eh. Fíjate. Nawa di magkita. Mister. Yo, kaya di. Ini titik. Jati, neighbor gitu ya. Ah! Hindi pwede di mag-ihapon. Iste. Kuya. Mayuha, kaninyo makaka-aim eh. Jati, no. Bugan, bugan. Charo, may gawa ka. Yawa na sa upos. Dapat mag-reload mo ba? Tamo. Ba? Pitik, guys.
Nagantag. Pag ginabuyan niya. Nag-reload pa gud. Iste. Kuya, wala. Kuya, wala. Kuya, wala. Kuya, mas siguro doon na. Yawa, nang skilled. Yawa, ito niyo. Ang bistaan. Abi ka puro. Dito maigo. Yawa, ito niyo. Pag-site na. Kuya, agin ka kuya. Yatay. Fuck. Later gil mong response. Una mo ka namatay. Shit. Wala, hindi mo po near left. Wala. Yawa. Okay, na-release. Igo! Yawa ka. Yawa ka nandun. Kuya. Yawa kay kuya. Yawa ka. Yawa, wala to. Uy, Nanay ko nanay. amigo. Ipi. Ay na lang, itatake ko ngalan. Look, Ay, yawa. Utulog kita ba? Saan to? Ay kuya. Uy. Yugo, unig to. Cowards. Up. yeah. Double kill. Where? Si Arlo, nakatuon na ba? Kagat yung dyan. Pero sa lagma ra dito. Ah, shit. Fuck. Tulog. Tulog. Ayaw kuya. Sharo. Ito pag ginawa ko na niya. Ginawa. Kaya din. Amigo. Uy. Kailan? Lah. Come back. Fuck. Basuka. Di nakadawag ako kuya. May kaya si Mulag lang ko yun. Di naglag na gid siya karon. Kanila. Kuhan ka ng kuhan. Ha? Sabi. Kuhan lang kaya, refresh. Ano sabi ni out ko? Di akong mag-create ko, pero ka ng pakarat na po.
Assault. AK. Legendary natatakgan niya dili. Kuan. Ang Yes, trap. Oh, legendary. Lahi na ba ng mapa? Muwid mo ba? Pumitag limang tawanan. Uy. Last ako ng round karon. Si Bonix Joy nilib sa dis. Ano sa Discord oh? Nasa sa Discord. Last na mo? Last round. Kasaran mo kuya? Ala, Yes. hindi batasan eh. Last set. Yan, nataman ta. Last dos. Yo. Last dos ta. Sakto, last dos lang mo man. Dili. 10 minutes naman. Ako tayo tulog. Kaset. Di na ginawa kaya. Dahil nakya, aman mo. Yan na. Ano si Discord? Wala, manggod. Wala man good. Alo. Ay, gago. Dahil lahing group na mag-send. Daga, nag-loyal boy. Lain na uy. Sila ba? Mulag na po niya. Na sila naglag na ko kuya. Nagsugod na. Nawan na. Kuha nga eh. Sa lagi ni split ba. Ano yun, dire? Oh, para maiba naman. Sabi na mo mga live. Vlog ba? Lag kami go. Okay, what nilihok? Yobo! Ibaan na. Kaya na ko eh. Kutungar, magkalit mo. Asa naman mo, Park? Legit lang ha. Ripon Ako ko sa na kon. uga diri. Tawa lagi. Layati. Kuan gid jabay. Yahoo! Uy, gamay na lang tayo. Lag ka kaya? Pilit siya. Lag kaya? Lagi bragdagan na siguro ni nagamit nga RAM kay. Sulatan ako eh. Bro, na. Fuck! Lag kaya? Sulatan ako eh. Ano naman nga low naman nga settings niya ti. Shooting yun. Pilit kiri ko kuya. Oo.
Gago ka. Likod ko, Bert. Nice. Let's go next station. Yo, but pa kaya pa Ano na yan? Isa po. word. Ninood na siguro ba? Tago! Tingnan to. Yawa! Sakto kay gito nga. Ay, ka! Ayaw. What? Fuck. Portal sa dani. Connect choy. Yawa, pilit din sa suko, bay. Pilit yun siya sa kuya. Ba't dili ko sure, dili. Pixelated na ganun niya akong gidula karon no. Ano ka ni? Kalang ito. Oh. Uy, tago! Yawa. Grabe na ko yan. Ano si mama? 1:30. Giti nga na to yan. Dili akong response sa inyo ah. Or Ambot lang. Medyo. delay yung response na eh. Mas kapila nagtinga ya. Lives boy. Amo kami go. Yawa. Alright ko ba? Bisag paglingi ba kay murag statue na sa Ano ang kuya? Pilit tayo. lit kay ba? Hindi, murag sa kuha na ni kanang use nga RAM ba? Wala na kayo graphics mabilin. Dito kay ga.
buling still lagi. Ah, kami go. Ikaw nag-chat. Non-live siya sa Discord. Ah, Ano sa daw? Di na daw siya. wala ko kabantay. Dili na ako. Sa ano to? Saan nga ni Bon? Ay, tulog Last na ni Kuya. Yawa din na kumantos ni. Sama. Kita Last game? Tulog na ako ba? Katulog na ako. Wala, Ah. fair lang. Din ako Kuya. Sunod sa dugma na sa. Meetings adjourned. Ah, sige. Sige, bye. Sige. Bye. Sige, salamat kaya. Sige, thank you. Action Migo. Salamat Migo. Sige, Kuya, thank you. Sige, kuya ba? Ang